Akusado sa pagpatay sa 16 anyos nga si Christine Lee Silawan niadtong Marso sa miaging tuig napalgang patay sud sa bilangguan. Si Luan Mirondina sa report. Pasado alas 6 kagahapon sa buntag, napalgan na lang nga wa nay kinabuhi sulod sa iyang selda sa Lapu-lapu City Jail ang 43 anyos nga si Renato Llenes alias Renren. Mato ni Jail Superintendent Jessie Kalumpang, warden sa Lapu-lapu City Jail, napalgan na lang sa mga kaubang PDL ni Renren nga nagbitay na kini sa CR sa ilang selda. Gisuwayan pa kini pagdala sa klinik aron matabang apan hingpit ng nakutluan sa kinabuhi si Renren. Gikatahong mga tinabas nga uniforme nga gipurma og pisi ang gigamit sa suspitsado. Apan mismong ang warden dili kumbinsido nga nagkutlo sa kaugalingong kinabuhi si Llenes. Ang tanan nga nag-suicide mo gawas man ang nila at then dagkat magsuka or maggawas ang laway mapasa ang t-shirt. Katong ato ang PDL nga gikuan di-allege na naghikog, wala magud siya man. Nasayran sa RTV Balitang Bisdak nga wala na sa barangay Bangkal ang pamilya ni Llenes ug mibalhin na kini sa dakbayan sa Sugbo. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa live-in partner pinaagi sa telepono apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag. Iya nga lang isuon lang di lang ko wala ko comment lang ay. No comment lang ko lang. Matod sa warden, gisiguro nilang malahi og selda si Llenes, human masayri nga may mga kabanay si Christine Lee Silawan sulod sa selda. Gani sa selda ni Renren, upat lang sila ka mga PDL. Karon magpakanta ko investigation kay ako mismo katanaw ko sa kuan, murag magnay foul play sa Itabo. Nag-request ko sa kuan ma'am sa crime lab sa Soko na with the permission of the kuan immediate family sa ato ang PDL. Nag-akong pakwaan o kung sino ang makuha ginatagod sa Ginood. Mato ni Police Lieutenant Colonel Mark Gifter Sukalit, hepe sa City Intelligence Branch, kansang grupo ang nakasikop kang Llenes nga mas maayo gayud untang natapos ni Llenes ang husay sa kaso. Si Llenes kinsa nasikop usa ka buwan human sa krimen, miangkong siya ang responsable sa kamatayon sa dalagitang si Christine Lee Silawan kinsa iyang naila-ila online gamit ang nagkadayang mga dummy account. On our part, solid man nato ang case against sa iya ha. Mga murder weapon, stains, and other pieces of evidence na linking him sa pagpatay kay Christine Silawan. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.